Duha ka adlaw gihimo ang emergency cash transfer payout sa DSWD-12 sa mga residente sa Libak, Sultan Kudarat nga apektado sa sunod-sunod nga linog sa miaging bulan. Nahuman ang distribution kagahapon Marso 12, 2026. 3,200 ka pamilya ang nakadawat og tag 5,175 pesos na benepisyaryo sa assistance. Nangalipay ang mga benepisyaryo sa assistance sa gobyerno kay wala sila mahingpit nga makarecover sa sunod-sunod nga linog. Sumala sa DSWD-12, direktiba mismo ni President Ferdinand Marcos Jr. ug DSWD Secretary Rex Gatchalian ang ECT payout na kung tabang ang madawat nga kwarta hilabi na karon nga nagsaka ang presyo sa panaliton nga epekto sa grabing usbaw sa presyo sa petrolyo matag litro. Ang mga benepisyaryo sa ECT payout nagikan sa barangay Kinodalan, Tibpuan, Dato Karon, Salaman ug Tran. Magamit sab ang kwartang madawat sa matag pamilya sa ilahang pang-adlaw-adlaw nga panginahanglanon. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.